We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Giabaga na sa kontraktor ang ganastuhan sa tambalanan sa magtiayong nga luwan sa tricycle nga natagak sa gitrabahong drainage project sa Dakbayan o sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang District Engineer sa DPWH 6 Engineering District na ngayo og pasaylo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Nasayran nga sa Hunyo paunta karong tuiga gikatakdang tapuson ang maong proyekto. Si Luan mayroon din sa report. Gibutyag ni Engineer Daisy Toledo, District Engineer sa DPWH 76th Engineering District, nga giabaga na sa kontraktor ang gastuhan sa tambalanan sa magtiayong alito og dili na hukdong nga nahiagom og bali sa bukton ug na-dislocate ang abaga human matagak sa gitrabaho ang drainage project sa Barangay Pahak samtang luwan sa ilang tricycle niadtong Domingo sa buntag. Staff of Kong Paas coordinated man with us nga mo na mga gikinahanglan dito sa ato ang pasyente kaning duha. So mo to coordinate na mo gabi nagpatod og tabang si Miss Andrea gabi. Gikasubo ni Toledo ang nahitabo sa magtiayong hukdong. Kansang tricycle nga giluwanan, mao ang ikaduhang sakyanan nga nahug sa mao gihapong dapit. Niadtong Hunyo 24, nahug usab ang usa ka auto nga gimaneho sa usa ka Korean national. Gabii, gisubay mismo sa district engineer ang drainage project ug nakita niyang may dugang barricade nang giali apan wa pa kini mahuman. I felt how the local government Mayor Ahong is feeling right now kay yaman jud ng mga constituents ang maangol, no? Likewise ni Kong Redasa kay iham sa kapon ng the same constituents. Sa partnership magud ang contract. We have our own responsibilities. They too have the responsibilities in the contract. Oktubre 15, 2020, gisugdan ang pagtrabaho sa 1.880 kilometers nga drainage project gikan sa Barangay Pahak paingon sa Barangay Bangkal. Niadtong Hulyo 1 paunta kini mahuman apan hangtod karon padayon pa kining gitrabaho. I look into the situations for recommendation naman ta for recom naman ta sa iyahang blacklisting. We're looking for more bugat nga sanctions. Ay nana ba? Gisuwayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa kontraktor pinaagi sa ilang site engineer apan wa kini motubag sa among mga text ug tawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Giuli na sa DepEd ang tibuok Kamandaoy City Central School nga gigamit sa Dakbayan isip COVID-19 isolation facility kapin sa usa ka tuig apan may mga nangawa na o gipangawat nga mga kagamitan sud sa eskwelahan. Ang report ni Nico Serino. Sukad Mayo sa miaging tuig gihimo ang eskwelahan nga isolation facility sa mga COVID positive patients sa Dakbayan. Tungod sa pag-us-us sa mga kaso sa miaging mga buwan, maong nadesisyonan nga iuli na kini. Nabalik kini hinapos sa miaging buwan
o gikalipay sa mga magtutudlo kay nahilo na nagyud sila. When we arrived here, what we did first is the cleaning, no? Cleaning of the school. Until now, we are not yet done. Giampo sa mga opisyales nga di na musaka pa ang mga kaso sa COVID aron dili mapuno ang duha ka isolation facilities karon sa Mandawi. Hopefully kay na naman say na may available nga kanang isolation facilities nga lain kay before wala mong gyud available kana ramang yung school nato. They need it already ang eskwelahan o kanang nag-us-us man po atong cases at naan nga time. Apan kung unsa ang kalipay sa mga magtutudlo nga nakabalik na sa campus, gikaguol sab nila ang nahitabo sa uban nga mga classrooms. Kining mga electric fan gipang himulbulan. Kung walay mga palapad o lawas, may uban nga ang bronze gipanguha. May na-report sab nga nangawala nga duha ka laptops sa magtutudlo, ubay-ubay nga mga speaker sa sound system, electric kettle, rice cooker ug uban pa nga mga kagamitan labi na sa HE room. May mga kurtina pagani kuno ug bisan potted plants nga nangahanaw. Nagbuhat karon og report ang mga teachers ug principal kabahin niini ug isubmit sa City Hall. Sa bahisa jud, ang among mga electric fan, sir, what gipangkuhaan nila bronze. Oh. Nya naay mi bag-o gyud nga wa magamit pa sa maestra kay bag-o lang murag donated to sa parents. Nya naabta na magkadi wa gini mapataod. Gibusdak, sir. Gibuak kay para makuha ang bronze. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga barangay isolation center sa Dakbayan, Sugbog giandam na alang sa posibleng paggrabe sa kaso sa COVID sa syudad nga padayong nagsaka. Anong report? Natanamo kini mga contact tracers nga padung na sa mga close contact sa mga COVID positive aron ipaubos sa swab test. Ang masuta nga nadaptan sa virus ilang itugyan ngadto sa extraction team nga mao'y mokuha kanila og dad-on sa mga barangay isolation center kun BIC. Kasamtangan nga adunay tulo ka mga BIC ang syudad alang sa mga positive asymptomatic. Apan padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID sa syudad nga mokapina sa 1,000 busa naglaraw karon ang Emergency Operations Center nga mudugang og 5 pa ka mga BIC. Kini pagpangandam lang daan sa posibleng pagsaka pa hinuon nang hinaot ang EOC nga dili kini magamit kung mapugnan dayon ang pagkuyanap sa virus. Mangandam ta kay as we all know napamas COVID. So we are in a roller coaster ride, musaka, muubos. Mangandam kita pirme. Gawa sa mga BIC, bukas usab ang Cebu City Quarantine Center sa North Reclamation Area alang sa pasyente nga adunay mild symptom o sa nagpaalim pa nga dili mamahimong makauli sila mga Pinoyanan. Mokuha usab og hotel ang Cebu City nga magamit sa mga COVID positive nga dili gustong sa BIC magpa-isolate. Apan ang pasyente na ang moabaga sa bayranan sulod sa mga adlaw sa quarantine period. Kami mo hatag og personnel no nangayo sa migtabang sa DOH nga just in case of any eventualities ba mutaas gyud ang atong kaso diri sa mga hospital natay step down aside from CCQC. Sa Pigasbahin gidak na ibalhin ang North District COVID Clinic kay ipaubos sa renovation ang gym nga kasamtangan nga gigamit niini. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Moabot na sa 42% ang na-master list gikan sa gitarget nga populasyon sa Talisay City nga mabakunahan. Samtang makigtagbo ang mayor sa pangu sa mga senior citizen kay wa pa sila makaabot sa 30% nga nabakunahan. Ang report ni Femery Dumabo. Nakabakuna na ang dakbayan og dulaan sa 18,000 sa mga talisaynon. Apan ang A2 priority group kun mga senior citizen. Kapin sa 4,000 lang niini ang nabakunahan. Hinungdan nga nakigtagbo si Mayor Samsam Gulya sa presidente sa Office of the Senior Citizen Affair. Ang buhatan ng adunay kapin sa 15,000 nga mga senior citizen sa ilang talaan. But ang importante na kung tutukan yun karon mo na natikita ko sa senior citizen president just now is that I want to meet the senior citizen presidents of all barangays. Natabangan ako sila, din hatagan ako sila special lane diri sud sa mayor's office para ma-facilitate sila every day. Samtang tanan nga vaccination center sa Talisay na makuna og second dose.
Samtang nahukman usab nga sugod karong adlaw hangtod ugma, puro second dose sa Pfizer ang ihatag diya sa vaccination center sa RHU1 tungod sa pagdagsa sa mga nagpabakuna sa vaccination center gahapon. Gahapon usa si Mayor Samsam Gulyas na nakadawat sa second dose sa Sinovac. Ang first among gilikayan is kanang magkasagol manggod ang kanang Pfizer with Sinovac with AstraZeneca. Ang lagtang yun is maglisod mi atog kuan kay naay day nga mag Pfizer nga second dose, nasa second dose sa Sinovac, nasa AstraZeneca. Because of the expected nga daghan gaya atong Pfizer, unya gamay ra man ang atong Sinovac, so we deem it pwede ang among schedule unta karon since sa Thursday medyo luag-luag man may among gipamove ang second dose. Samtang sa panagtagbo gabi sa mga mayor sa Dakbayan ug sa IETF, mato di Gulyas nga nadesisyonan nga kun unsay kasamtang ang health protocol nga napatuman batok COVID-19, ilang padayunon. Bisan pa sa padayong pagtaas sa kaso sa COVID-19. Ilang giingon na lang gyud amo ang gistoryahan dito ang importante sa community response sa LGU, ang ato ang pag-contact trace, but as far as kuan status quo tanan. Ang status quo tanan sa EO ni Gwen. Oba ni John Solon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka tricycle driver ang namatay human makigsinukmagay sa usa ka janitor nga iyang silingan raw usab. Nahitabo kini sa sitio Agbati, Barangay Suba, Dakbayan sa Danao. Ang biktima giilang nga si Lucrecio Iparangueri, 60 anyos, kinsa den arrivals Tambalanan. Samtang ang suspect giilang nga si Giovanni Avila, 40 anyos, sumapang nakainom ang biktima kinsa mitulisok sa minor de edad nga anak ni Giovanni. Milaban ang amahan nga misangpot sa pagsinukmagay sa duha. Apan natumba si Lucrecio ug napantok ang ulo sa tabon sa imburnal nga misangpot sa iyang hinanaling kamatayon. Bubuka sa Dakbayan sa Mandawi og ikalimang vaccination site aron mas daghan pa ang mabakunahan. Ang report ni Nico Serino. Sa miaging Biyernes, dagsa ang miadto sa mga vaccination centers sa Mandawi City. Sa maong mga adlaw, nagkadungan ang pag-administer sa second doses sa duha ka klase sa vaccines, wa pay labot sa mga nag-first dose. Sa upat ka vaccination sites sa Dakbayan, moabot tanan sa 3,992 doses ang ilang na-administer, labing daghan sulod sa usa ka adlaw. Kung apilon pa ang dito sa project Balik Buhay, kapin 5,000 tanan ka mga Mandawihanon ang nabakunahan. Although medyo hago gyud ang atong vaccination teams, it was an experience nga na-test gyud ang ato ang capacity, na-test gyud ang kanabang trabaho o hard work. Taliwa sa nagkadaghan nga magpabakuna, gipahibaw sa syudad ang pag-abli og ikalima nga vaccination site. Gawa sa sports complex, UCLM ug duha ka malls, buksan posible karong simanaha ang lain nga mall sa reclamation area nga himuong vaccination site. Para makaya gihapon namo ang load of those vaccinees na dili ma-overburden po ang atong mga vaccination site. Duna na hinuig giandam ang syudad nga mga personnel nga muman sa bag-ong vaccination center, mag-hire og ikapuno nila ug mutapsab sa dugang nga mga barangay health workers. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mipadaog usa ka team ang Department of Health Eastern Visayas sa Northern Samar Province. Kini aron masuta ang tinuuray nga panghitabo sa giingong gipayuhot nga mga bakuna nga giingong gida sa panimay sa usa ka politiko. Sa gipadaang text message si GMA-RTV Balitang Bisdak, gipasabot ni Dr. Exuperia sa Balberino DOH 8 Regional Director nga sa pasiunang report gikan sa Provincial Health Office walay nawala nga supply sa mga bakuna. Hinuon nagpaabot usab sila sa gihimo nga pakisusi sa probinsya. Ang kapulisan ug NBI lakip na sa misusi niini. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
O sa overseas Filipino worker mireklamo sa kahigpit sa protocol nga gipatuman sa paglubong sa mga minatay o pagduaw sa ilang mahal sa kinabuhi sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Si Luan Mirondina sa report. Sa video nga gipada sa 43 anyos nga OFW nga si Dennis Lauron, makita ang mga kabanay sa namatay niyang sister-in-law nga si Mary Jane, nga wa pasudla sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Abril ning tuiga, miuli siya sa Sugbo aron mo representar sa bana ni Mary Jane nga usa-usab ka OFW apan wa makauli sa Sugbo. Si Dennis ug ang laing 14 ka mga sakop sa pamilya ni Mary Jane maulay gitugutang makasulod sa samang atol sa lubong. Nagasakit bitaw kay minana ba maglubong ka ang mga tagtungod dili kasud tanan ipon ba ang tagtungod pilara ang tagtungod masud grabe masad ng ilang balaod diri nga sila ra may nagingunani siguro sa lapu-lapo nga sa laing interview open ra man dili man crowded kay wala may laing gilubong. Sa wala pa mobalik sa Dubai si Dennis niadtong Mayo, muduaw usab unta siya sa lubnganan sa iyang amahan apan wa siya tuguti nga makasud sa samang. Nasubo si Dennis kay una unta kining higayon nga maduaw niya ang lubnganan sa iyang amahan kay wa man siya makauli dihang namatay kini Hunyo sa miaging tuig. Naman nasud sa pantiyon di ka makaduaw. Pwede ra ka ari ra ka sa gate kutob na ay gibutang nila dito nga butanganan sa mga kuan kanang mga kandila at kang mudagkot mura ragag niagi kag kanang pista ba sa kuan simbahan. Matod ni Father Bernard Bong Corpus, parish priest sa Birhen sa Regla nga mo'y nagdumausab sa Humay-Humay Catholic Cemetery nga gilimitahan nila ang mga makasulod sa samang aron mapatuman gayud ang health protocol ilabi na kung magkadungan-dungan og sud ang mga muhatod sa lubong. Iyang gitataw nga kun kaniadto 15 ka mga sakop sa pamilya ang tugutang makahatod sa lubong karon nahimo na kining 25. Adunay time nga adunay taga Regional Health Office na timing nga nagbisita sa Menterio og nakita niya ang kadaghan sa mga tao, no? So moto nga iyang gistoryahan ang among tao dito sa Menterio nga pasultihan ako nga dili pwede kay lagi na patagat sa pandemic, no? So moto nga among gi-regulate gayod. Mutugot lang sila nga makaduaw sa lubong atol sa pagtimaan sa ikasiyam nga adlaw ug sa ika-40 diyas apan limitado ra gihapon ang gidaghanon sa mga sakop sa pamilya. Dili ra hinuon limitahan ang mga sakop sa pamilya nga mutambong sa misa sa minatay, mabata man o hingkod. Gipasabot ni Father Bong Corpus nga mohatag man og konsiderasyon ang simbahan, ilabi na sa mga OFW nga lisud ang pagbiyahe karong panahona. Gikinahanglan lang nga mo-coordinate sa ilahang parish office aron masayran ang kamahinungdanon o ang gibugaton sa ilang request. We give exemptions. Dili na siya kanang kuan kanang stricto ra kaayo nga kuan ba. Mosabot po kita sa kahimtang, no? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Gipaubos na sa libreng treatment sa Talisay City Health ang 5 ka mga Talisaynon nga kumpirmadong adunay tuberculosis. Kabahin sila sa 300 nga mga nakabenepisyo sa mass TB screening. Matod ni Dr. Ray Cesar Bautista nga kapin sa usa ka katusosab ka mga traffic enforcer sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority ang gipaubos sa screening. Pagsiguro kini nga sa ilang panglawas, ilabi na sa usan nila nga kanunay nga nag-atubang sa publiko. Ang screening na to is ang atong mga city toda, mga enforcers and ang atong DRMO kay kuan man sana sila considered sa nature silang trabaho, considered man sana silang high risk group. Pagpanalipod na sa kalikupan, pagtabang pa sa panginabuhi sa katawhan. Kini ang sentro sa proyekto sa Sanggumiang Kabataan sa Barangay Lamak sa lungsod sa Pinamungahan nga giuluhan nila og basura ilisan ta. Ang mga basura bayluan o ilisan og mga pagkaon sama sa dilatang sardinas og instant noodles. Ang mga basura nga plastic sama sa putos sa bisan unsa nga mga produkto gunting-guntingon nila og isud sa mga plastic bottles sa soft drinks ug mineral water.
Kini ang gamiton hulip sa mga hollow blocks kung magmugna og parin o lingkuranan. Kada botilya adunay ilisan nga dilata o noodles. Ang proyekto tulo ka tuig na ug mas nakatabang pa kini niining panahon sa pandemya. Lapu-Lapu City nakarawat og dugang 4,000 ka mga bakuna kagahapon. Sa pagkakaroon nagpadayon ang pagpanghatag sa kanang dose sa Pfizer vaccine sa Hope's Dome o sa City Auditorium. Samtang nagpadayon ang paghatag sa first dose sa Sinovac sa Barangay Agos. Naglaraw usab karon ang lokal kagamanan nga bukas og magbukas og dugang upat ka vaccination sites. Human sa pagbisita sa Sugbog, ibisita na sab ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eliazar kagahapon ang Bohol Police Provincial Office. Iya usab inspeksyon ang Dawis Police Station ug ang uban pang mga police station aron masuta kung limpyo ba kini. Siyang pagpakigapulong isgutan ni PNP Chief Eliazar nga napo kabuhan sa dili pang election 2022. Nakapangandam na ang PNP. Nag-una gihapon sa ilang tahas ang pagpangita sa mga taong pwedeng magtisok o kasamok o mohimo o kagulyang panahon sa kampanya o mismo sa eleksyon. Aware sab ang PNP sa posibilidad nga dunay online vote buying maong ila sa kining gipangandaman. So nakita natin itong hindi lamang yung ating mga territorial police unit kung hindi yung CIDG mismo nangunguna, nagsasagawa at nag-a-apply ng search warrant para nga mabawasan itong ating mga karasan na pwede mangyari pagdating ng eleksyon. Yung ating anti-cybercrime group is sinabihin na natin, napag-aralan na ano ba yung posibleng pwedeng gawin nitong mga cybercriminals natin na pwedeng mag-engage itong mga, alam mo na, mga scrupulous mga politician natin through vote buying online. So, yun ay bago sa atin, subalit nakita natin sa pandemic, kaya nga gagawin natin ang paraan para ma-counter natin yung possible na illegal activities na yun. Di man kaayo kini paborito sa kadaghanan apan ani ay mga batan-on nga mipakita nga makalingaw ang pagkat-on sa mathematics. Si Edel Royeras, estudyante gikan sa Ormoc City, nakadaog og gold medal sa Hong Kong International Math Olympiad. Malipayon siya og ang iyang inahan sa maong kalampusan og mipasabot nga bunga usab kini sa constant practice. Kaniadto pa man mahiligo na gayud si Edel sa math ug padayong mipalambo sa iyang abilidad niini. Samtang kung math usab ang hisgutan, di magpauwahi kining 6 anyos nga bata nga si Pio Ferrer. Riyano ra kaayo niya ang pagsulbad sa mga math equations nga bisan ang iyang ginikanan miangkon nga dili gayud kini sayon alang sa iyang pangidaron. Si Pio mismo gusto nga makakat-on pa og dugan og aron mulambo pa ang iyang kahibaw sa mathematics. Kids, don't be scared of numbers because it takes some practice and also some kind of exercise for our brain. In behalf kay Pio, ang message na ko para sa mga kids, sir, is to constantly practice. Kaya ang math, kumiroran na, from 0 to 9, nga dirambol-rambol. Ug mao ni ato ang latest with the update para sa mosunod nga 24 oras. Natay gibantayan nga usa ka low pressure area sud ni sa atoang PR ug nahimutang ni 130 kilometers east-northeast sa Borongan City, Eastern Samar. Ug sa atong forecast, ubos sinon ang tsansa niini nga mamahimong bagyo apan karong gabiuna ang tibuok Visayas makasinati og madag-umon nga kalangitan ug naay mga katag na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat dala aning low pressure area. Ug para sa dugang updates, bisita atong official website. Ug mo na atong latest, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST. Ug para sa Balitang Bisdak, kini si Joseph Merlas, maayong hapon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gibisita usab ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang lalawigan sa Siquijor aron hingusgan ang kampanya sa cleanliness policy. Gisusi usab ni Eliazar ang San Juan Police Station ug nakadaig tungod kay nangasunod ang kahapsay ug kalimpyo nini
Tuyo sa pagbisita nga mas mapalambo pa ang serbisyo sa kapulisan alang sa kahapsay og kalinaw sa lalawigan na nakigtigom usab ang general sa mga opisyal sa lokal kagagamahanan nga mihangyo sa lagda nga ipatuman niini. Aron ba siguro nga dili magdasok ang daghang mga tawo sa Plaza Rizal, Lapu-Lapu City. Mayor Jonald Ahong Chan mimando nga limitahan lang ngadto sa tag 200 ka mga tawo ang dungan nga magasulod matag oras. Kagabi mihugop ang daghang mga tao sa Plaza Rizal kay buot mo saksi og magpahulagway sa dancing fountain sa Plaza Rizal. Hinungdan nga gipakatapdayon ang masakop sa crisis management team aron pagkontrolar sa gidaghanon sa mga tao. Bukas man ang Plaza Rizal gikan sa sayong buntag apan sagad mohugop ang mga tao ari nas gabi tungod sa mga maanindot nga lights ug dancing fountain nga ideya susama sa dancing Bellagio Fountain sa Las Vegas. We only allow 3 shifts ra gyud. We only allow nga unsa based on the capacity. Ang atong plaza 200 ra gyud ang atong pasudlon. The 400 nga remaining ana niya atong ibutang sa atong waiting area ana sa auditorium, which is na social distancing na daan kay naman tay mga bleachers nga gipamutang dito sa auditorium. So the 400 will wait there. So batch another 200 katulo ra gyud na ka shift. Versatile actress ug social media influencer nga si LJ Reyes nagpabiling kapuso. Ani ang report. Nag-renew na og kontrata sa GMA Network ug sa Artist Center si LJ Reyes. Matud sa aktres, mapasigar buhon ug malipayon siya nga usa ka kapuso, ilabi na nga daghan siyang nakatunan sa iyang karera ubos sa pagdumala sa Kapuso Artist Center. The best thing about being a kapuso is that we are encouraged and supported to grow as individuals and not just as entertainers. You know, they support you in your life decisions and not just when it comes to your career. Dugang sa Kapuso star, gipangandoy niya ang adlaw nga subling makabonding ang fans sa nagkadaiyang lugar sa nasod. Sumapa na miss usab niini ang mga regional shows. I just came from a trip from La Union, trip to La Union, and na-realize ko nung mahaba yung biyahe na, sabi ko, shucks, nakakamiss mag-regional. You know, because you get to see a lot of people that you don't usually see. Kasi syempre, kung kami naman kasi usually nasa Metro Manila lang, ganyan, diba? And iba yung warmth na nakukuha at nare-receive namin from our kapuso, from different regions. Ang Gawad Urian Best Actress, unang nailhan human kini miapil sa groundbreaking reality artista search nga Starstruck ni atong 2005, diin siya ang first princess. 16 katuig na ang kapuso si LJ o gipaabot niyang mas daghan pang mga proyekto ang iyang mahimo sa GMA. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak. Mipalit o kaugalingong ultra-cold storage facility ang dakbayan sa Talisay nga mo'y gipunduhan nila sa mga bakuna nga Pfizer. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista sa Talisay City Health Office, nagtuo sila kaniadto nga mahal ra kaayo ang ultra-cold storage facility. Apan sa ilang pagpangutana, dili day ingon ana kataas ang presyo. Tungod niini namalit ang dakbayan og kaugalingong ultra-cold storage aron mo'y punduhan sa mga Pfizer vaccines. Lakip sa gipondo karon ang Pfizer nga gamit sa second dose. Nakadawat og ayuda alang sa ilang pag-eskwela kining mga kanhi estudyante sa Mandawi City College sa kursong mga gipangsirad-an og wala na gitanyag sa mga eskwelahan. Tuig 2019 nagpatabang sa City Hall kining mga tinun-an sa kursong BS Social Work. Ang maong kurso gipapas na sa City College gumikan sa nagkaminos nga enrollment ug may mga requirements usab kuno sa CHED nga wala makumply. Ang mga apektadong estudyante naabagan hinuon aron makabalhin sa pribadong eskwelahan ug makapadayon sa ilang pagtungha sa maong kurso. Kaganiha formal nang nadawat sa mga tinun-an ang abag sa Mandawi government alang sa usa ka tuig nilang tuition sa gibalhin ng eskwelahan. Malipayon silang nahatagan niini aron makapadayon sa ilang mga pangandoy. Nanana sila dito. So ang nahitabo karon
gibayaran na og hinahinay sa City of Mandaue to the Office of the Mayor ang ilang tuition fee. And we're so thankful nga kanang gitagaan jud minyag chance ba nga makapadayon tapos mahuman mi sa amo ang pagskwela. Hinahinay nang niarang-arang ang ekonomiya sa dakbayan sa Talisay subay sa natalang pagsaka sa nakuliktang buhis sa City Treasurer's Office sa unang kabuan karong tuiga. Si Femari dumabok sa report. Sa Enero hangtod sa Hunyo sa niaging tuig, nakatala ang Talisay City Treasurer's Office og 217 million pesos nga revenue. Matod ni Mary Jane de la Cruz, acting City Treasurer, nga misaka karong tuiga ang revenue kun kita sa dakbayan gikan sa Enero hangtod sa niaging buwan. Karon compared karon sa current year for 2 quarters nabot siya 254 million plus. So more or less na siya increase mga around 16%. Giangko ni De La Cruz nga daghang mga patigayon nga nipahibaw kanila nga nanira tungod kay naalkansi tungod sa pandemya. Apan ni padayag nga may mga ginagmayng patigayon usab nga nangabli. Timaan nga hinahinay ng mituyok ang ekonomiya sa dakbayan sa Talisay. Hinay na siya og recover. Although doon natin mga businesses nga nanira nang retire sa dito sa atong office, pero doon sa ibang business nga ni open. Hinuni pasusi pa ni De La Cruz ang kadaghan sa mga balay patigayon nga nanira sa niaging tuig. Uba ni John Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, sa pagsugod pa lang niya itong Mayo 8 sa kapuso, bigay premyo panalo, minilyo na ang nakadaog og sa mga palarang entries. Daghan na usab ang mga sugbuanon nga nakaswertihang mananaog og sa week 5 nini, dako pa kaayo kamug kahigayunan nga makaapil og makapada sa inyong mga entries. 700 ang daily winners nga tag-usa ka libo ka pesos, 30 winners ang panghihanip buhay, pang-eskwela ug 40 winners nga tag 100,000 pesos cash o brand new house and lot. Busa ayaw na mo paglangan, apil na sa kapuso, bigay premyo panalo hangtod sa Hulyo 16 pa kini o mag-amping sa mga fake news o scam text. Opisyal na ang kapuso ang respetadong direktor ug star maker nga si Johnny Manahan o mas nailhan nga si Mr. M. Dako ang kontribusyon ni Mr. M sa Philippine entertainment industry. Og hilabihan matud pa ang iyang excitement na makabalik si GMA Network diin nagsugod ang iyang showbiz journey. Isip bag-ong consultant si GMA Artist Center, tuyo niyang ipaambit ang iyang pipila ka dekada nga kasinatian sa industriya. Kaganiha mitambong sa virtual contract signing sina si GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe Gozon, President and COO Gilberto David Jr. ug Executive Vice President and CFO Felipe Yalong. Kinasing-kasing usab nga gi-welcome si Mr. M sa uban pang mga opisyal sa Kapuso Network. Ang wa masayri sa kadaghanan nahimong singer kaniadto si Mr. M sa Uncle Bob's show nga gi-ere sa GMA ni atong 1970s. I'm very happy that Attorney Gosson and the rest of the executives have given me this chance, an opportunity to work with Channel 7 or GMA 7 and become a kapuso. The goal, I suppose, is to make a difference in the Kapuso network. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil lang na sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko og mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bang Binalsaro ug maayong hapon mga kapuso.